Hi guys, it's me Ann and welcome back to my YouTube channel. So, good morning ninyong tanan. For today's video, naano po ko nahuna-hunaan nga prank. Kay nga no, nagbike mi ganina. Unya, padong na unta mi magbike. Nagbike na jud ay mi. Tibuga oy. Unya, pag-abot sa unahan kay nitaligsik man lagi. So, mo to nga ni balik ko. Mubalik jud unta ming duha. Niya karon na ako rin yung gipabalik kay niadto siya sa iyang igagaw. Unya karon na nagbike sila. Niya dugay kay na uli. Unsa na oras? Saan na oras loy? Isa kayo. Dugay kay na uli. Unya alas 9 na tanawa. Alas 9:22 na. Wa pa mauli. Unya karon na padong naman siya kay gitawagan man namo kay amo ang gikuan nga naay patay. So karon na amo ang i-prank siya nga naay patay pero wa god aron nang jud nga mouli. Kaya alas 9 napit alas 10. Nya karon na, let's go kay hong ipandam si Januel og stretcher pakarga sa kanang sana lo Hyundai. Pakarga sa Hyundai. So ato siya iladon nga nana joy patay. So amo jud huwaton nga kanang mag-ilis jud siya. Among patuhon nga na joy patay. Let's go. So guys, tanawa, how nang ipakarga ang stretcher sa porlon guys. Yes. Si Januel, mga kasabuat at pakarga na kita yung stretcher guys. Kay padong naman siya. Namang ikuanon to nga na ipatay. Nakakuha ng papel. Januel. Ayaw pagkatawa. Ayaw isira aron makon jud siya nga nay patay. So, let's see ato tanaw niya guys. Wa na ready na tanawa. Yes, ready na ang prank. So ba, manda lagi karon kay gadugay-dugay kaguli. Let's go. Video John Will ayaw pagpad karga ba karga iuli A few moments later. Ara po kang dugaya kayo na uli. Ganina. Kasa pa tayo. Nas ospital sa San Miguel. Apa gona? Ayaw sa sugar ina gina mo sa ospital. Unda ka na mo sa San Miguel. Taga sa San Miguel. Asa babag. Wako ka. Okay, bawa asa dapit sa babag basta kay to sa ospital. Unda ko mamahal. Bawo nimo, buganina sa nang orasan nagbike-bike ka. Usa ka bate na nanay ba? Wako kahibaw. Sa tungod nawa ka rin yare. Daot ting duwa oy. Sa tungod yare ba? Pero na ulog ka di ma. To na lagi ha nanging na nga pakuhaon og okay for embalming sa ospital. Nya. Ja, to na nakakuha na nanawag na gani mo ganing gitawagan kana ho perti kang dugaya nagbike sanay nang orasa ro nas Jace na. Dali ka pinaabot ko ni. Ses. Tara, let's go. Bantayan gud. Tara, sapatos ni mo ko. Sakay na mulit ba?
Dali, Loy, kay nanay. Naitawag, nagpatay. Oh. Ha? Pagdali mo, oy. Wa, oy. Nagduwa, kuwari na ko'y bagong duwa nga na-discover. Masweldo na eh. It's a prank! It's a prank! It's a prank! Napanda na sa sasakyanan! It's a prank! It's a prank! Unsa na ba mahuli? Kara mga kasabwat oh. Dan, yung mga helper, oh. Hoy. Isa na prank? Dugay paguli. Kara-kara jay. Wala ko siya nag-ilis. Kinsay na prank? It's a prank. Ha? Amag naong sa na prank? Oh, jacket pa siya, anak. It's a prank. One eternity later. So guys, successful ang ato ang prank! Sa parte na dyan yung Aman? Hamag na prank ba? Yes! Parte na yung dali guys. So, na-prank ang langayan mo uli. So, mora siya guys. Resulta na, kung dugay mo uli, makanahon na nung tagdaghan kayong prank. So, mo to na-prank siya. Thank you so much for watching. Hope nga nag-enjoy mo og sa mga kasabwat. Yes, dahil mga kasabwat oh. Oh. Ang mga kasabwat, dapa. So, si Rona, dali lang. Oh, mo ni nagtawag nga na patay. The pranker. So, thank you so much for watching. Hope nga nag-enjoy mo na pa dito sluloy. And pa isa ka ato ang kanang kasabwat. Yes. Si Luloy. So, thank you so much for watching. Hope nag-enjoy mo sa ato ang prank karon. And please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell for more updates. Bye!